Nakabuang nila. Ma'am, magato mi sa imong order nga abono. So 5 kasako nga abono. O dili daw ang bayad ni kwaon. Wala man ko nag-order ba? Dili po na mo ma-deliver ni ma'am. Kula ni gi-order sa mua. Wala na unsa di wala jud ko nag-order og abono wa pud ko katog digos. Ara kisa may nagbinuwa nga ni sa imong pangalan nga gigamit imong pangalan. Ulat. Agani. Mo maningalan. Oy, Ginoo ko wala kay ko taon nagkuan. Gismel. Ay, yung taon wala kay taon nag-order dito. Kaya imo man ni pangalan unsa man nato ni? Alam na mo ay, prisuhan na lang ko niya. Sugot mo kay prisohon. Sugot ko. Digos Flower Shop, delivering happiness. Mama, yung buntag ma'am, kalita ka agad. Ma'am, magato mi sa imong order nga abono. Abono sa lubi. Diri mo gigipatod sa tinuntungan. Bansalan. So 5 kasako nga abono. I-order dito sa Digos, ma'am. O diri daw ang bayad ni kwaon. Wala ko nag-order ba? No, gihatod man 5. Kisa man nagkuan. Ikaw man nag-order dito, ma'am, kay James, ma'am. Ha? James, tagihan sa mga maligay abono, mga agri supply. James. Villanueva, taga Digos. Sir, wala ko nag-order. Wala ka order, ma'am. Sa may mga 5 mi kasako. Wala man jud ko nag-order. Wala man pud ko katog digos. Kahapon rato ra man kuan. Dili po na mo ma-deliver ni ma'am. Kula ni gi-order sa mua. Wala na unsa di wala jud ko nag-order og abono wa pud ko katog digos. Ara kisa may nagbinuwa nga ni sa imong pangalan nga gigamit imong pangalan. Kuya ko. Sa imong mga anak wala nagkuha na ni? Wala yung taon oy. May nagkuan. Basig na nagkuha ni mo diri, ma'am. Nagagamit kag abono, ma'am. Oh, nagamit ko naman. Abono, sir? Naw, dagang abono na ko. Asa abono, ma'am? Agani. Oy, Ginoo ko wala kay ko yung taon kuan. 14 may mga abono, urea. Ko bahala ko sa kakuan daghan. 5 kasako, ma'am. 10,000 ganyan mayroon ni. Sir? Gismel. Oy, yung taon wala kay taon nag-order dito. Nausaw man nato ni karon, ma'am. Di man ni pwede mabalik baya kay bukat-bukat yun ni siya. Wa man pud ko kape pirmahan ako di wala man. Wala pinirmahan pag gigamit ang pangalan. O bahala ko diya. Nausaw man di mo kwaon eh. O dili ko. Bayarin lang ni ma'am kay magamit mo gyapon ni sa mulubi. Mawat ko. Mawat ko? Karon lang gyud man kay hihaton mo gyud mo diri. Giga pa Wala Digos. ko nag-order dito sir kay wa man pud ko katog digos. Nagkuhan mo sa Facebook. Wala yung taon oy kamao ko ana di ko kapong cellphone. Wala ka nag-cellphone. Wala. Kaya imo man ni pangalan unsa man nato ni? Namalam na mo ay prisuhan na lang ko niya. Ubano ka na mo Digos, okay ra. Digos. Sugot mo kay prisohon. Sugot ko. Okay ra man kana sa imo nga sir kuan eh parsyalan lang namo. Pwede rin partial, balikan lang ka diri kolektor, ma'am. Wala man pud ko ipartial. Ni, basig nasi mo mga anak ba? Ito baboy na ko karka. Ay, barter ta? Mga pila naman kilo na. Ha? Mga pila kilo naman baboy nimo. Dota po, isa ta po. Malugi ka. Diri kay ay man na magay resibo pangalan pa nimo? Ma'am? Kindala na din yun dai. Nana diri ma'am. 5 ni ka sako. Dala naman namo nama po. Yan sa ni ma'am, gidala na mo ni ma'am. Gasolina naman mi paanhi diri layo ka inyo Wala ko naman nangawa man ko nag-order dito. Dili lang unta mag-order na di day kwaon. Sus, kaluwes kilo mo itaon wala. Ni ma'am, tanaw na to abono ma'am, kay may picture si mo para inig sunod mailhan sa kolektor nga diri ra mo balay. Alisa diri. Kay may picture nimo. Check ma'am kay na deliver na mo. Ang man ang inyo ha, oy. Abri ma'am, tanawa, check na to ang abono nimo. Okay. Bra ma'am. Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Joke na to, mama. Makabuang nila. Di ba ka high blood? Pasensya ha, sugo na to si mga anak kay kuan ka. Happy birthday. Oh, naulahi mo yung hila ka na. Sumama yung buntag. Maayo ba ang buntag? Maayo. Happy 60th birthday. Wow, senior na. Ang paila-ila dahil ako dahil si MM, kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para iladon ka. Nailad ka wala? Nailad. Nakuyawan pa dyan. Nakuyawan pa John. Nakuyawan pa So kinsa man paminaw nimo nagsugo namo pakuyawan ka. Mga bata siguro na ako.
sige lang. Paamatan ni mo? Surprise man dito nila. Pangusian ang bugan o niya. So kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle, ma'am. Yay! Happy birthday! Minsan sa imuha, ma'am. Anak sila, ma'am. Ma, happy 60th birthday. Ma, I love you so much. Salamat kayo sa tanan, sa imuhang pagsabot sa tanan. O, sorry, ma, sa tanang sala nako nimo. O, salamat sa imuhang pagpangga namong tanan nga mag-igsuon. O, sa imuhang mga apo. Ma, pasensya na kung ako lang ang wala sa imuhang birthday. Sa untaman, mao man ni ang gihatag na pagsubok sa ato ang kinabuhi. Amping mo permi, love kayo tamo, ma. O wish na ko nga more birthdays to come o hatagan mo og kusog. Tabaskog na panglawas sa Ginoo, ma. Uy, asan mo? O I miss you all. Always strong lang ta, ma, sa mga problema na muabot sa ato ang kinabuhi. O balikon ako, ma. Happy 60th birthday. I love you so much. Okay, so ana si Mama Langga. You are the best ever gift to me. And in my eyes, there is no one who can equal your beauty. And in my heart, no word that can describe how much you mean to me. You are my always little girl to me. And you are my everything to me. Ikaw ang ako ang kusog o kalipay. Ikaw ang dahilan na sa lahat ng pagsubok sa buhay ko, ikaw ang nagpapatatag sa akin, nak. Nak, dili magpabadlong ni nanay og tatay, ha? Og nila mamay. Mami, og nila daddy ni mo, nak. I love you and I miss you, anak ko. Kung sa maningon ni mo kay Mama Langga, ikaw sa... Ha? So daw? I miss you, Mama. Mama, I miss you. I love you. Sige na si Mama. Istorya si Mama diri, ah. Tabi daw sa mama. Salamat ka. I love you, ma. Wala ko ilay ka kung sa kong mama, ma. Happy birthday. Uy, salamat sa mga Happy birthday, ma. At walang kung sa imo, ma. Tagaan ka sa Ginoo. O taas-taas pa nga. More birthday pa. O kaming mga anak ni mama. Andami mo suporta mo support tanan sa imong mga anak na may community sa imong luyo. Ma, salamat kayo sa pag-guide na mo. Wala may namo naabot mo ang opportunity karon og dili tungod sa imong ma, daghang kayong salamat, ma. Og sa ako ang sa mo ang manghod karon nga nagpa-surprise ani lang ako ika-konse mo lang. Daghang kayong salamat lang sa pag-surprise sa ato ang mama. Then ako ang ikakon sa imuha nga pag-amping lang yun diha sa imuha mga trabaho. Naara gyud may perminti sa imuhang luyo o kung sa may mga problema nimo nami andami mo kuan sa imuha o kana lang siguro usbo nako, ma. Happy birthday more to more. lang. Ma, happy birthday, ma. Salamat. Ako na ko ni Mama no, amta, tigal lang siya mayong panglawas. Ano lang siya. Wala, nara si Mama. May signal. Nara na. Nay, naami diri ba? Ngaon tama, tagang paglayong panglawas, ili ka nang nagya pong kanako, nagagabay, bisag sa pagpapikos na mo, nagya pong Masih ka pa ka. Ilaton! Mau dia ibu Korea.
Salamat kayo ninyo. Kaya pagka-actor. Wala na kakuan nga mauday ni kuan abita ko. Naguyawan pa jud ko. May ngudto kaning tanan. Salamat sa inyong pag-abot sa inyong mga Sige lang. Juan, dekorasyon. Salamat sa birthday sa akong ugangan, si Maling. Labi na gyud nga inyong gi-surprise murag di siya makato pero grabe gyud yung jamming. Kaya murag makapatay, murag makabuhi mo patay ba. Ako nakuha na ko daan na kani mga tawanan eh. Kuya, kamo makabuhi gyud patay. Kuyawan. Kuyawan. Inyong pailako ng nagtungod kaya ni pailako. Napagisakyan ng apinyog na isulod ang lalom. Pero inyo jam-jam na dahil nga surprise. Okay. Mayungod to o mahalag to ma. Happy birthday. Salamat Surprise kayo. kayo. Okay. Salamat kayo. Kuan sa akong insay. Awas. Magbayo na siyang kinabuhi. Sa iyong pamilya ko. Ba't na siya? Nagulanan mo. Tapos mga kagulanan niya. Oh, dahil lang ito. Birthday. Salamat! Okay. Uy, salamat kayo sa kong mga anak. Naghimo nila yung unani. Huwag ko nagdahom nga. May unani ang himo sa kong anak. Bisag tuwa siya sa layo. Sakit punta pero ako lang nagwantahon kay tungod man po sa iya pangandoy, panguna-una nga tungod sa iyang pamilya una nga nagpalayo siya pero ipabot niya ang presensya karong adlaw at isa mo salamat tanan sa akong mga anak nga ang akong mga anak dili sila mga sumpakan, dili sila mga tuog yun sila kung sa akong istorya sa ila walay, dili sila magsupak-supak, dili sila magsukul-sukul, anara sila. Butan og mga anak, bisan tuod sila, o ay nakapot, nga wala sila na professional, pero gihimo lang yun gihapon ang kanang among pangabuhi nga malipayon lang gihapon. Ngayon na, bisan kay maura man ni nakapot sa among mga kinabuhi, sa ako pong alaga nila, maura man po'y nakabot na ko. Kung sa kuan niya. Basi pagkut-kut sa Ginoo nga, maura po niya among makabot. Kaning akong anak nga isa, nakakabot siya gamay, mauning nahalayo-layo yung taon. Siya ra jud ang layo na kong anak. So sa tanang anak na ko, siya rin nalayo. Sakit man unta, pero dawato sa kay tungod sa pangandoy po niya siyang kinabuhi. Anak lang. Magmalampuso, pangandoy po na, magampo lang po ko nga, magmalampuson siya siyang pangandoy. So, sa tinuod lang, siya lang ang layo yun. Kasi siya nakahinga ko layo-layo. Ako mga anak na diyo ba? So, okay lang yun ako mga anak ko. Nakutan man sila. Kapila na bang ko nila, gisurprise po nila sa una. Karon gisurprise po nakuyawan lang ko karon. Kada ko mas akong bayro noon. Na-surprise ko kay kada ko sa akong bayro noon nga 10,000. Niwara pa ko kwarta. Pero okay na. Wala na kuya. Wala nang kulba. Nakulbaan ko kamay oy. Sorry kayo, ma'am. Bahala mo. Nag-request man siya nga para mawa daw imong kakuyaw, pasayawon daw ka. Kauban sa apo. Asa man tong apo nga nihila. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon
andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta. Ubay-ubay ang makover nila nga area, serbisyo nga garantisado pa sa Davao del Sur, Turil o Quidapon. Ang Bigos Flower Shop lang doon